Kay sa makausa maayong buntag mga kaigsunan. Daghan kayong salamat sa tanan nga mahimo sa pagsubaybay ning atong programa. Og ning tiknak-tak na sa kabuntagon, this is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. Good morning sa makausa mga igsoon. Sa pagpadayon mag-amo ta. Dagan salamat lang itong amahan ning mata mga taknas kabuntagon sa pribilehiyo nga nakahimo kami sa pagmata aron makahimos pagtuon sa imong mga pulong. Tabangi kami mahan, labi na gyud sa pagsabot sa pulong nga amo kining makinabuhian labaw tanan, ma-apply na mo sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa imong pag-ampo, dalaygon ka sa walay katapusan, gisalig itong yan ang tanan sa ngalan ug gahom ni kini Hesus nga mo personal nga manuluwas. Amen. Kay sa makausa maayong buntag mga kaigsunan. Ang atong pagtuon karon igsoon December 5. Og atong mga teksto igsoon o mga kapitulo nga atong tunan sa ikaduhang Korinto. 2 Corinthians chapter 1 to 3 and 4. I hope nga nakahimo to pagbasa human sa akong kuananis mga punto mga igsunan ato ning basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 1, kapitulo 2, 3 ug 4. Ug ang atong pagtuon ato ning gitituluhan pagbag-o pinaagi sa espiritu sa una nga punto mga kaigsunan pag-antos o paglaom. Diri gipakita ni Apostol Pablo ang kahayag sa pag-antos. Ang mga pagsulay og kalisdanan sa kinabuhi usa ka paagi aron mapadako ang atong pagtuo og maghatag og kasiguruhan sa uban. Gusto nimo pagtan-aw ang mga pagsulay sa imong kinabuhi? Giunsa nimo? Gusto nimo man sorry. Giunsa nimo pagtan-aw ang mga pagsulay sa imong kinabuhi? Pwede bang imong paglaom mahimong mas madasigon tungod sa pag-antos? Arita sa ikaduha nga punto sa atong pagtuon mga igsoon, ang pagtabang sa uban. Pagtulun-an nga pagtahod sa mga saad og mga panumpa. Giunsa ni Pablo pagpangayo og tabang og pagkamatinud-anon sa iyang mga plano. Dinhi nato na masabtan igsoon. Giunsa nimo pagpadayon ang imong commitment sa mga saad o kasabutan? Usa na ka pangutanan nimog nako karon. Mga kaigsunan. Sa ikatulo nga punto, mga igsoon sa atong pagtuon, pagbag-o sa kasing gikumpara ni Pablo ang paghatag sa balaod nga naghatag og kamatayon sa usa ka bag-ong espiritu nga naghatag og kinabuhi ang pagbag-o sa kasing og espiritu. Karon mga kaigsoon, giunsa nimo pagtan-aw ang pagbag-o nga hinimo sa Dios sa imong kinabuhi? Pinaagi sa Espiritu Santo. Ikaw ako ra gyud makahimo pagtubag ani magsan. Giunsa nimo pagtan-aw ang pagbag-o nga hinimo sa Dios sa imong kinabuhi? Pinaagi sa Espiritu Santo. Ikaupat og kinalasan nga punto igsoon sa atong pagtuon ning taknas kabuntagon. Ang pagpakita sa kahayag ni Kristo. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 ngadto sa 18. Giunsa ni Pablo pagpasabot nga ang atong mga kahimtang sa kalibutan dili makapugong sa gahom sa Dios. Ang gahom sa Dios magpakita sa atong kaluyahon. Mga kaigsunan, taknas kabuntangon. Giunsa nimo makita ang gahom ni Kristo? Giunsa man nimo pag-witness nga makita ang gahom ni Kristo nga naghatag og kahayag bisan sa kalisdanan? Ako usa ko kabuhi nga testimonya, usa ka buhi na akong eksperyensya igsoon. Sa diha nga niabot ning akong kalisdanan gideclare man kitang dead on arrival diha sa ospital. Pero diha na ako makuha ning igsoon ang kamaayo gid sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo daghang nagampo nga na-revive man kita mga kaigsunan labaw sa tanan. Ning karon ang akong sitwasyon karon disgrasya nga ano man gigamit ni akong wala. Pero dili na ko makita ang kamaayo sa Ginoo nga gikan atong akong balik og duty sa eskwelahan. Ang kamaayo sa Ginoo nga ang hilanat kuan
doon naka-absent ko kay kapoy kayo pero gilanat igsoon uban sa grasya tabang sa Ginoo. Diyan na to makita ba ang kahayag, ang kamaayo gid sa Ginoo mga kisanan kung kita mo salig mo padayon nagsalig ngadto kaniya. Sana na ako ka-experience kamaayo sa Ginoo ang akong kinabuhi igsoon. Ikaw ako nakahimo man gid mo sa pagkuan. Ana ka maayo ang Ginoo kung ato lang gid siyang saligan. So nintak na sa kabuntagon mo kay igsoon alas pagtapos ni ini nga punto. May akong handom. Hinaot nga samtang mahuman kita sa pagpamalandong karon. Ipadayon nato. Unsa ato ipadayon igsoon? Ang pagpaubos. Payon nato ang pagpaubos sa Espiritu Santo nga maoy nagbag-o sa atong kinabuhi. Ato ni pa kuan igsoon nga ipaubos nato atong kinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo nga maoy nagbag-o sa atong kinabuhi. Ang iyang gahom maoy makahimo sa dili mahimo sa tao. Pag-usab sa kasing-kasing, pagtarong sa iya og pagpadayon sa dalan nga matarong. Moy akong handom ning taknas kabuntagon. Ikaw ako uban sa panimalay nga atong girepresentahan. Kanunay atong ikuan ang atong kinabuhi sa pagpaubos diya sa Espiritu Santo. Ano yung nga magbag-o sa atong kinabuhi. Ang gahom sa Dios mo'y makahimo sa dili mahimo sa tao. Pag-usab sa kasing-kasing, pagtarong sa kinaiya og pagpadayon sa dalan nga matarong. Mao ni ako ikon sa kinalasan nga punto nga akong ikon sa inyo mga inigbalik ni Ginoong Hesus dili siya mangutana kung unsay imong reliyon aron dalhon kaniyang langit. Ang iyang ipangutana igsoon kung ang ato bang kinaiya andam na ba nga papuy-on sa langit. Kay ang usa gyud sa pinakabug-at kay nga requirement sa Ginoo mga kaigsoonan aron patuon tag langit kinaiya nga kinaiya nga angay na pag-adtuon sa langit. So nintaknas kabuntagon mani atong pagtuon sama sa giingon sa ikaduhang Korinto 5:16 busa ang bisan kinsa nga anaa kang Kristo bag-ong binuhat ang daan nangagi na tan-awa ang tanang butang na bag-o na maglakaw unta kita karon dala ang paglaom, pagtuo og ang kainit sa Espiritu Santo nga nagagiya kanato matag adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kay tapuso na to igsoon ang atong pagtuon, pinagis pagampo, daghan salamat lang itong amahan ning matawag tagdas kabuntagon sa kalampusan sa mong pagtuon. Tugot o Dios ang mga mensahe nga mohatag kanamo giya, mopadasig kanamo sa labi na gyud sa among kinabuhi Ginoo nga ang among mga kinaiya makabaton kami kinaiya sa pagkamapainabsanon labaw sa tanan kinaiya nga din ang gugma mo'y maghari sa among kinabuhi. Tugot o Dios ikaw magapanalangin labi na gyud sa panimalay nga among girepresentan. Salamat sa imong pagtubag sa imong pag-ampo kanimo gisalig na mo gitugyan ang tanan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga mo personal man luwas. Amen. Amen. Kanitag na buntagon, dagan kay salamat og maayong buntag kaninyong tanan og ang Dios may bangad ang panalangin. God bless us all. Thank you.